Gipabos sa kinalit nga drug test kaganina mga pulis sa Mandawi City. Subay hapon gini sa internal cleansing nga gipatuman sa ilang hanay. Ang report ni Nico Serino. Gitapok ang mga sakop sa Mandawi City Police Headquarters alang sa annual inspection. Gipasiugdahan kini sa National Police Commission o NAPOLCOM sa tinguha nga masusi kung unsa kaandam ang mga pulis. Gitanaw ang ilang uniforme o tamang bihis, ang ilang mga armas, ingon man mga kagamitan. Lakip na sab, mga papeles o records. Yes, it's inspection on the administrative and operational capability of the police station. So we will be inspecting their compliance to the policy of the National Police Commission. Ang inspection kaganiha, gidunganan sab og drug testing alang sa mga pulis. Si City Director Colonel Jonathan Abella ang mihangyo niini aron mapahigayon subay sa internal cleansing sa PNP organization. Mao nga tagsa-tagsa nga gipangayuan og urine sample ang mga pulis. Namagutay ko na random drug test sa atong personnel. So as far as Mandawi, ang atong personnel gamay pa kayo ang naka-undergo. So ako man itong gikuha na kinanglan baka 100% atong drug test. Wa pa hinoy resulta sa gihimo nga drug testing. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.